Hello mga kumare, kumpare, mga kaabay, mga kabisdak din ha. Nagsige na lang tag-inulan-ulan ani. Kumusta ang inyong mga palibot din ha sa mga diri katugnaw. Tugnaw kayong mga kaabay. Yung saan lang ni nga sige na malanig ulan. Kung sa dihang nagsige ulan, na ako i-over sa inyo ha. Kani siya lamian nga slice bread. Kung makatilaw ka ani sa magbalik-balik jud ka palit chart. Bitaw akong i-conday sa inyo nga available na karon ang slice bread nga nagpangalan nga Gardenia og mao kini mga kaabay ang atong na diri nga bag-o natong slice bread na ay pandesal. Mao na siya pandesal nga gikan sa Gardenia nga nagkantidad og 55 pesos ang napo kabuok. Mao na siya na akong ipakita ninyo ang presyo nga mao na siya 55 pesos ang maong pandesal Gardenia product og kinisad mao ang butter toasted nga nagkantidad sa 32 pesos og naapay laing klase nga sa pandesal mao ra gyapon na siya 55 pesos og kani siya ang atong slice bread with bread. Kani siya medyo mahal-mahal ni siya kay tungod BG ni no ang nagkantidad ni siya og 93 pesos. So available sa atong tindahan ari lang mo diri sa Gency Store. Charot naatay dako nga slice bread naa sad tay half ang half sa ato ang wet bread is 68 pesos ang dako kay mao to ganina ang 93 pesos og naa sad tay classic nga Gardenia mo na siya ang classic. Ang presyo ni ani kay nagkantidad og nagkantidad og 82 pesos ang dako nga slice bread classic ug ang kaning half ani niya ang katunga nagkantidad siya sa 57 pesos. So nganhilang mo o ganahan mo mukhaon og slice bread nga lamian kay ni diri sa atoang tindahan. Available kaayo diri sa atong tindahan og syempre og naatay dugang pa nga item mao ang mga hopia. Natay bag-o nga item hopia mga kaabay nga nira mo sa atoang tindahan kay naa diri daghan kapilian ug unsa iyong gusto naa ako'y ikaalagad sa inyo ha. Charot.